Alas 9:59 sa katapusang adlaw sa Setyembre, nakugang ang sugbo sa kalit, kusog ug makalilisang nga pagtay-og nga miabot sa magnitude 6.9. Dunay pipila nga nahagmata sa ilang pagkatog, nahunong sa pagpantrabaho ug ang uban nagbiyahe pa uli apan naatlit sa linog. Sa CCTV footage nga kuha gikan sa usa ka dashcam sa sakyanan nga nagbiyahe agi sa First Mandawi-Mactan Bridge, makita ang pag-uyog mismo sa bridge ug paghunong sa mga motorista sa ilang pagbiyahe. Jesus, no, oh my God, Lord, Jesus, Lord, Duna pa'y mga driver ug motorsiklo nga nangupot sa taytayan. patras ka pa, dili na, itawag, balik ko, Lord, Samtang dali isang gipagawas gikan sa mga tambalanan ang mga pasyente sakay pa sa ilang mga hospital beds ug ang mga doktor ug nurses nga padayong nag-atiman kanila. Nagpasad sab ang buak ng mga samin ug nahulpa nga makisame sa pipila ka mga dagkong hotel sa syudad sa Sugbo. Samtang nasunog ang usa ka bahin sa usa ka mall sa lungsod sa Konsolasyon human sa maong pagtay-og. Dako usab og kadaot sa mga simbahan loko probinsya ilabi na sa amihanan, sama sa Saints Peter and Paul Parish sa Bantayan, Santa Rosa de Lima sa Daan Bantayan, San Juan Nepomuceno sa San Remigio ug apil na ang makasaysayanon nga Kapilinya de Cebu replika. Nunot ni ini, gipahunong sa kadagkuan sa Archdiocese of Cebu ang mga scheduled mass sa mga simbahan sa amihanan o giawhag ang mga parokya sa pagpahigayon og structural assessments. Ang bagong milingkod nga arsobispo sa Sugbo, Alberto Abet Uy, nanawagan sa mga parokya sa pagtigom og hinabang, in kind and in cash, alang sa mga biktima sa linog. Soon sa ang atong matabang nila gawa sa espirituhan ng mga butang, ang ato ang financial o material nga ikatabang nila. So mga igsoon, maapil ko sa atong mga katawhan, ilabi na sa mga parokya, na nakoy gihatag nga sugo sa ato ang mga padrikura o sa ato ang mga moderator sa matay parokya nga magpasiugda na ta o mag-raise ta og funds or unsa man gani nga ikatabang nato in kind para sa mga biktima diri sa linog sa Sugbo, no? Sa pagbisita sa MyTV Cebu News Team sa amihanan, unang nabantayan ang mga nagubang kadalanan og taytayan sa dakbayan sa Bugo, nga epicenter sa kusog nga pagtay-og. Duna say susamang kadaot sa makasikbit nga mga lungsod niini. Di na sab mahitsura ang kadaot sa bus terminal sa Bugo, apil na ang ilang City Hall building. Makita sab ang grabeng pagkaguba sa ilang inila nga mga fast food chains. Nunot sa grabeng kadaot sa Northern Cebu, may padala og augmentation team ang ubang Local Disaster Reduction Office sama sa lungsod sa Argao, Sibunga, Lapu-Lapu City, apil na ang Bohol ug Cotabato City. Nunot ni ini, gipaubos karong Miyerkules, Oktubre 1 sa state of calamity ang lalawigan sa Sugbo o gipangkanselar sab sa mga LGUs ang klase sa pribado ug pampublikong mga tunghaan. Ang state of calamity mohatag og kahigayunan sa probinsya sa mas daling paggamit og dugang pondo alang sa pagresponde sa mga apektadong dapit. Samtang sa habig sa dakbayan sa Sugbo, si Cebu City Mayor Nestor Archival may pasalig sa pagdoble sa monetary donation sa city government alang sa amihanang Sugbo. Maghimo tag duha ka command center or collection center dinhi sa City Hall nasa Tubangan. Okay, naa dihang communication center which is ang in charge nato si Consial Dave Tumulak ug nagbutang sad ta sa atong city library dito dapit sa area sa kanang Fuente. Unsa may naa dito? Number one, nagkolekta ta og mga goods like bugas, sinina, whatever the thing, chlorine, no? Unsay angay nga madawat atong dawaton dito na ang grupo sa DSWS nga mohatag og resibo ug unsay ilang nadawat. Duha ka collection center ang giset up sa syudad, usa sa atubangan sa City Hall ug usa sa Cebu City Public Library. Modawat sab ang syudad og in-kind donation nga direktang ihatag sa mga biktima sa linog. Mopadala sab ang syudad og dugang ambulansya ug personnel sa pagtabang sa rescue ug retrieval operation sa Northern Cebu. Sa pagkutlo ning balita, miabot na sa 186 ang natala nga nasamdan tungod sa linog ug 69 ka individual ang nakalas. Usa kanila ang 17 anyos nga si Mia Agbones sa Midilien. Ang iyang amahan nga si Junray nga nagtrabaho atol sa pag-igo sa linog, igo na lang sa paghilak, paghinumdum sa katapusang higayon nga iyang nakaistoryang yang anak sa wala pang trahedya.
Isa ko sao, nagtawag, di ko nagpunta. Pero natawag ko, anong sa'yo pa sa oras. Kaya ako, kumusta? Ang yung tubag nga. Okay na ko pa. Lagi mo pa nihapon na. Magpuhar ako. Sunad sa ilang kuya, Jerome pa. Samtang lakip sab sa mga kumpirmadong patay ang mga sakop sa Philippine Coast Guard o Bureau of Fire Protection nga misalmot sa liga sa basketball ug nahugnuan sa mga debris sulod sa San Remigio Sports Complex. 7 sab ka individual, sagan mga bata, ang napalgang waanay kinabuhi sulod sa ilang Pinoy-anan sa Hacienda Filomena sa Bugo City. Human na datugan sa higanting mga bato ang ilang mga panimalay. Kini si Angelica Faisanyal, alang sa My TV, Cebu.